Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ikaw, akong unungan. And held me up. Unsa may nahitabo ni adtong bata? Be, ako ganing sundon, be. No, be! Sabay nahitabo na ko. Nga naman eh. No, be? No, be, unsa may nahitabo ni mo, ha? Nga naman ka? Nga nung nagsuka-suka ka? Ay, ayun na lagpangutan na ha kung naunsa ka. Tingalig, tingalig. Oo, sama. Mapdos ka. Magdos ko. Oh, nga nung nahibuong man ka, di ba dakog nabayad si Alma aron ka mamapdos? Oh, mabdos ko. Oh, kinalan ako siyang pahibawan nga mabdos kid ko. Makontak ni mo? Ha? Kinsa? Si Alma, good. Doon na kadialaing pahibawon nga mabdos ka. Aw. Si Alma bitaw akong pahibawan, ma? Excited ba ya kayo siya nga mabdos ko? Labaw kong nalipay nga mabdos ka, no, be. Tungod kay doon na nagyud ko'y apo. Pero, kinahalaman ni guro ka. Ha? Pagpiti nak, aron masiguro na to nga positive ka gyud, nga mabdos ka gyud. Puangan ako eh. Hapit noon ko mapungko da. Nganong nauna-unaan man ako nga paibawon si Ronel sa akong pagsuka-suka ganiha. Pero, kinahanglan tuod nga ako siyang paibawon. Aron dili na siya manawag na ako aron makiabot na sa buong hotel. Aron masiguro gid nga mabdos ko. Malipay sab ka si Ronel kung masayod siyang mabdos gid ko. Oh, ang cellphone may bakting. Kinsa man kay nanawag? Si Ronel ka? Akong tanawon. Oh, si Alma ang nanawag. Dili daay si Ronel. Oh, pero kinahanglan masayod siya sa ako ron kahimtang. Al, doon ako'y good news ni mo. Unsa man na? Misuka ko ganiha. Og ingon si Mama, tingalig mabdos na ko. Really? Moadto kog butika. Akong siguroon kun positive agyud ko pinaagi sa PT. Wow ha? Kanindot sa akong pasalubong, God. Pasalubong? I'm going home, Nobs. Mapauli ka na? Yes. Ako nang gisabot ang driver nga kuhaon ko sa airport ugma. 7 in the morning. Dili ko nimo paubanon sa pagsugat nimo sa airport. Ayaw na. Dili ko gusto mahago ka. O pagpiti na dayon ha. Aron masiguro na to nga positive pag ka. Okay. Karon, ini ko man atong istorya. Moadto dayon ko sa butika. Ang katabang na lang mo'y sugua. Ayaw pag sikigawas kitingalig mahago ka. Sus, para naara sa atbang ang butika. Ako ra. Sige, bahala ka. Basta excited ka sa balita nga mabdos ka na. Nalipay kay kong mahataga na ko nibog anak. Pa, nakalukat ng og ticket. Ay, kanus amanday kamular ka. Ugma ma, kay muadto pa mo ko sa Embassy Manila. Aron ipakita ang suwat gikan sa eskwelahan. Ma, alang ni sa akong kaugmaon. Sa akong kaayuhan. Kunon sa akong lakaw dito sa Boston, may mong kuhaon ko ikaw. Ayaw na lang, Ronel. Gusto kong anhi ko din mamatay. Aron itupad ko nimo sa lubong sa imong amahan. Lain na gud aron ma. Maamularga ko. Ano magiskot magkakamatayon? Nahibaw ka ba yung tiguang nako?
Pero imo pagyukumbiyaan. Ma, nian ang katumanan sa akong ambisyon, sa akong damgo. Busa ako ning pahimuslan, ma. Ma, ayaw gud hilaking akong pagikan, ma. Mubalik bitaw ko. Gibiyaan ako sa imong amahan. O karon, Ma, mubalik ko aron pagtuman sa akong gisaad nimo. ngaon sa man, Ngahatagan ko ikaw apo. kanus apa ka na. Ayaw lang gud kwintang matag adlaw nga mulabay nga wa ko, ma. Ako na lang kung usa dinis ato, dong. Busaod sa man imong pagtuo nga akong buhaton, nga ako naman lang usa. Dili ka biyaan ni Chukoy, ma. Nga naman, ako bago din ang anak si Chukoy. Oo, malingaw ko niya, pero dili ko siya mahimong kaparaykan sama sa kong buhaton diha nimo. Ma, ay ko paghilak. Baby, akong pahiran ni mong mga loa, ha? Ay, napaghilak, ha? Dili ka gyud makapugong nako, anak. Mahal ka gud nako, dong. Mahal kaayo ti ka, anak. Sagdi lang, ma. Tumanon ko lagi ang akong gisaan nimo. Atagan ko ikaw gapo nga makalingaw nimo. Dili na lang ko magpaabot ni Ana Ronel. Mularga ka na hinuon. Oh, ayaw ba yung kalimot sa pag-ampo, ha, kung tuwa ka nas layo. Yes, ma. Ako ginabuhaton, ma. Ug ayaw gid pagpapasar sa kaon. Tingaling mapas mo ka. Ang mga kano baya, dili mo tuog pas mo. Pero dong, nganong magpalayo pamanggit ka? Nagunit ako sa akong cellphone. Aron tawag si Ronel nga mabdos na kit ko. Nga dili na mi magkita pag-usap. Pero, nganong dili man ko makahimo sa pagtawag niya. Murag mo ko ang ako mga tudlo nga motuslok sa iyang hana. Malipay kasi ako masayod siya nga. Nga dako na ang iyang anak. No. Dili ko siya may mapaybaon nga ni ana sa akong sapakan ang gitisok niyang bini. Donor lang siya. O dili mauytag iya. Dili lang ako siya paybaon nga ni mabdos na ko. Nga positive ang resulta sa PT. Ako lang nahipuso ng akong cellphone. O dili ko paybaon si Ronel nga mabdos ko. Karon man ka ha, moabot si Alma. Dili lang nimo siya sugatan sa airport, na? Uwa man ko magkapanangin sa opisina, ma. Ako lang siyang tawagon aron mahibaw ko. Unsa gid siya orasang maabot sa airport dinhi sa Cebu. Oh, dili ka lang excited nga makakita niya? Excited, uy. Nganong dili good. Pero wa lagi ko magkapanangin sa office. Sagdi lang, inig-abot ron ako. Mangita lang kong pasangil aron ako siyang masugat sa airport. Anong iguram kang gihatod sa inyong driver? Hangtod ba ka na? Imo pang ipadetalye na ako? Sorry kung nakahasol ko nimo. Moabot ron si Alma. Unsa? Og karon nga niya naman si Alma. Manghinaot ko nga dili na ko nimo sa mong konjak. Sorry, Nobs. Nganong sorry man, uy? So, sa mubot na tong panahon na nagkasuot, na-fall ko nimo. Unsa? Wala tinuot, Nobs. Di na hinuot ko mahimutan kung di ko ikaw makita. Pag sure, uy. Sure na bitaw ko. Sure na ko. Nga ikaw mo'y gipangaplit sa akong kasing-kasing. Unya kay dili masab ko makahimo sa pagbiya ni Alma. Nakasiguro ko nga kung makat-on ka sa paghigugman ako, mapugos ka gid pagpakigbuwag ni Alma. No, Jack. Nasayop ka kung maunay imong pagtuo. Tungod sa kadako sa utang buot ko kang Alma, maglison ako pagbiya niya. Nahibaw ko nga wa ka mahigugman niya. Ug ang labaw kong gipaniguro. Ipaniguro gid nako nimo nga
Kung makatagamtam ka sa akong pagmahal, makaingon ka gid nga lahi gid ang lalaki kaysa tumboy. Sorry, Jack. Musod ako sa akong office. Noe, huwatan ka sa udto, ha? Ayaw na. Ni ana si Alma. Ug siya rin mo kuha na ko. Noe, hatagi ko higayon. Wa na higayon, Jack. Gugmang matuod ang ako ng gipati nga to ni Alma. Excuse me. Tanaw, sa higayon nga makatilaw ka sa akong romansa, makaingon ka gyud nga kini mo'y tinud-anay nga romansa. Oy, boss. Katong midalig sakay sa iyang auto, boss, oh. Mao to ang maldito nga gika-enkwentro ni mama nimong. Si Jack. Ha? Nakaila di ka niya, boss? Mo na gisulti nga ni Nobi. Oh, Nobi? Ang barangay captain sa dulo? Pataka na ka. Ah, Katugong Nobi nga akong gilabanan ko. Pero, wag gid magpasalamat nako. Midali nog sakay sa jeep. tuod, boss, no? Mo dito? Kinsam kay giani atong tawaan ano? Tingalig si Nobi, boss? Usa? Uy, boss, nganong ni amanta din ni Agi, boss? Tuda. Tingalig si Nobing yang gianhi da. O nang building ang gitabuan ni Nobi. Oy, hala. Nauna no ang kabusta? Usa naunan. Tingalig siya na'y tighatod kuha ni Nobi. Mo ato siya nakita dali. Ambot lang. Basta timani kita. Naadiya magtrabaho si Nobi. Ug aron ka makatultol sa ila, sunda siya. Nakasabot ka ba? Chukoy? Kasabot kayo, boss. Basta mag-ila-ila yun miya ng Nobi. Ang akong cellphone. Si Alma na nawag. Hain naman ka. Di ako tubangan sa building. Nagpaabot ni mo. Ha? Gawas na diha aron magdungan tas pagpauli. Dagambi ko pa sa lubong ni mo. Wa pa ko kapanangid. Dili na kinahanglan mananghid pa ka. Uy, di na mahimo, uy. Tingalig, makadawat ko ang nagmemo. Dili na kinahanglan mo trabaho pa ka, Nobs. Mabtos ka na. Kung dili ko gustong mahago ka. Ibo ko pa-resign nun? Sa man di ay. Sige na, gawas na. Kaya ginaminam na kay kong mutanaw ni mo. Alma, Unsa man? Dili ka ba excited nga makita ko? ha? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!